Gibisita o gisuta sa Ad Hoc Committee sa Marawi Rehabilitation and Victims Compensation sa 19th Congress ang sitwasyon sa mga bakwit sa most affected areas sa Marawi City. Tungod sa ilang nakita nga sitwasyon, buot nila nga mapadali ang pagbalhin sa mga bakwit. Ano ang report ni James Paulo Yap? 7 na katuig ang nakalabay human ang Marawi Siege. Apan wala gihapon nakabalik ang mga bakwit sa most affected area sa Marawi City. Kini gumikan sa kakulang sa patubig, kuryente ug ang pagpatindog og balay. Kasagaran pa lang sa napatindog nga pasilidad ang alang sa gobyerno. Apan wala pay linya sa tubig ug suga. Sa unang higayon, gibisita kini sa mga miyembro sa Ad Hoc Committee sa Kongreso alang sa Marawi Rehabilitation and Victims Compensation sa most affected area. Sumala ni Congressman Zia Adyong sa 1st District sa Lanao del Sur nga naningkamot gyud siya nga mabisita kini sa komitiba aron makita ang matuod nga sitwasyon sa Marawi. Secretary Gibo will be coming over and to check the location where this bulk water facility is to be erected, because 30% of the projects has already been accomplished. Sayang naman yung pera, nandiyan naman yung pera. So the marching order of the President, and this is also being supported by our leader, Speaker Ferdinand Martin Romualdez, that the final completion of the rehabilitation would definitely be spelled out once the people is reintegrated. Gibisita sab sa komite ang temporary shelters sa Sagunsongan kung asa nakita nila ang sitwasyon sa mga bakwit. Nasayran nga nagarenta na ang mga bakwit human natapos na ang 5 katuig nga kontrata. Gipasalig sa komite nga paspasan sa Kongreso ang proseso aron makabalik na ang mga bakwit sa most affected area sa Marawi City ug makumpleto ang rehabilitasyon sa Marawi. We will be making a representation to the Speaker, and hopefully the Speaker will be able to join during the discussion and be involved in how we'll be able to settle the challenges of the water system that Marawi is facing. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.